Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa kalan usab sa pagtulunang bibisin kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tura sa inyong sa mga pagpatalinghog nining usa ka taknang tulumanon kini sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumalak kini sa pagtulunang PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O ako karon mga panginaot nga unta na namo karon sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga nahimutangan aron sa inyo ana sayon kamong makasabot nining among nagpagadadon nga na kaninyo nga magpamatuod diin ginagamit namo ang Biblia o uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kini nga among ipadugdo nga na kaninyo. O kini nga tulumanon padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLA magsugod kita sa ingon ini nga oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. Og adunay duha day kaugna ang atong pagalagad dinhi sa mong sibihan sa DYLA sa oras unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulungan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan ng mga ministro o evangelista sa pagtulon ang PBC o sa pagpangmusta dahil sa tanan ng mga kaigsunan ini sa atong branch number 25 sa atong chapter si Brother Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia dia sa Wireless Mandawi o sa atong mga kaigsunan dia nila ni Sister Janice, Sister Ivy, Sister Mar, Garita Igunya, nila ni Brother Bubot Panta, Sister Lucy Panta o nila ni Brother Nasar Guardiana diya sa mga dapit sa Mandawi o inguman usab dito dapit sa Katarman 1 sa atong mga kaigsunan diya nga tanan sila ni Brother Manolito Duroy. Mayong hapon kanina diya Brad. O yung man sa atong chapter dito sa Bugo sa San Remio Bugo nila ni Mr. and Mrs. Junilo Bintulan uban sa iyang bay si Brother Birtua Inot o yung man sa tanan ng mga kaigsunan ug mga membro diya sa mga dapit sa branch sa San Remio Bugo. O yung man dito sa Bohol sa atong chapter ni Brother Longlong Divino ug sa embay si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diya nga tanan diya sa dapit sa Carmen Bohol. Kumusta kanyang tanan nga mga kaigsunan diya o ikon man usab sa dito dapit sa atong PBCM compound no nga din ana diya ang atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio uban usab sa atong mga kaigsunan diya nga mga ministro o ebanghilista sa mga pagtulunan sa PBCM may hapon kaning tanan og lakip na usab sa mga membro, mga daang membro o mga bag-o diya sa mga dapit sa San Antonio saan Misamis Oriental sa PBCM compound kana. O yung man usab sa atong mga kaigsunan dito sa United States of America nila ni Brother Jeremias no Nicodemus o Niki Jeremias diya sa mga dapit sa mga Makiton pamilya. Kumusta og inuman nila ni Sister TC Kulyat og sa iyang usa si Sister Lily Patterson may hapon o may adlaw kanyang tanan diya mga sisters. Og sa tanan lang mga kaigsunan kutob sa moabot na ining maong sibiyahan sa DYLA maayong hapon kaninyong tanan. Og anya yatag ko sa lain nga alagad pangmusta usab siya nga na kaninyo. Musta o mayong hapon sa tanan tanan Patio.
Mga higala, kumusta og mayong hapon kaninyong tanan, kiniusab ang inyong igsoon, si Brother Cesar Patio, bakiguban usab, nining ato ang pagtuon karon, pinagi sa balaan kasulatan, ug ako na lang mga pagpangumusta no, sa tanan nga mga kaigsuonan, nga nagpatalinghog karon, Luzon, Visayas ug Mindanao, kay kita makita sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta na lang kaninyo ug ilabi na usab sa ato ang mga suking tigpaminawan, kumusta kaninyo mga higala? O manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kana mo inyong magamit sa pagsunod nining tulumanon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang mga pagtimbaya usab diha sa ato ang Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya, kang Madam Gaga ug sa iyang pamilya. Kumusta tanan mga ministro tanan nga naa diha, kumusta kaninyong tanan? O ako na lang general no ang ato ang mga pagpumusta sa ato mga kaigsuonan, kay mahurot man atong oras ug ato ang tagsaon pagpangumusta tungod sa napakadaghan nila Brad Sam, ug ato usab nga ipahibalo sa ato mga kaigsuonan nga dili usab nato hikalimtan nga ato ang conference no, ato ang konferensya kay so sa katuig katuluman kita magtigom March 10 in honor kana sa ato ang igsoon kang Angel Princess Liberty. O ingam nasab sa Agosto 19, mao na ang spiritual birthday sa atong langiton nga magtutulo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ug sa Disyembre 29, mao na ang ato ang General Conference no. Ato sab kanang gipahinungod sa atong langiton nga magtutudlo ang iyahang nutang birthday. O kana ato ang tambungan kay mao kana ang pinakaimportante nga sa usa ka tuig magtigom kita sa tulo ka higayon no. O dinhi na lang ang akong mga pagtimbaya kaninyo. Bueno Brad Sam, ang ato ang natumagin Domingo wala man kita kay didto man kita sa PBCM compound tungod kay kanilaging tiguang na ta, senior na, mao nga do na may mga pagpahigayon lugar dito sa paghatag og mga nuntag kuha sa senior, mao to nga nidalikyat kita dito. O ganiano sab kita karon ning balik do sab dinhi sa syudad sa Sugbo aron usab sa pag-alagad gihapon sa ato ang mga kaigsuonan ug sa suking ang tigpaminawan kalabot ni ining mga nakasulat sa Biblia, kay tungod kay daghan karon ang mga nagkalain nga mga sikta o relihiyon nga kanya-kanya ang mga pagpamatuod pinagi sa Biblia. Ang ato asab gihapon maghapon pinasikad gihapon sa Biblia, pero ato ang itandi kung kinsa ang mga nakasabot pinagi sa mga nakasulat sa Biblia. Daghan man karon ang mga pagtulunan, sublian nako no. Ang ilahang pagpamatuod Brad Sam nga ang Dios daw dili makita, wala pa kuno'y tao nga nakakita sa Dios. Nya sayop daw kuno kita kay ang Dios kuno nga ato ang gipamatuod, tao man kuno makita nya nakiguban pa gyud nato. Mo na nga dako kunong sayop ang ato ang pag-ila sa ato ang magtutudlo nga mao ang buhi nga Dios. Sayop daw kita tungod kay matud pa sa ilahang paghubad po sa Biblia nga kung ato pong hunahunao bito barugso marasag tinuod ba di matubag ba. Doon na sila mga sitas Brad Sam nga gihawiran. Mayo tingali mo basahon Brad Sam ang nakasulat sa Juan sa iyahang kapitulo 1 bersikulo 18, unsa ba ang nakasulat diha nga mao ilahang kibali gituhuan nga matud pa nila nga wa gyud kuno'y tawo nga nakakita sa Dios. Mao kini karon Brad Sam ang usa sa mga sitas nga mao ilahang gigamit. Niya Brad Cesar ato ning pagkabasahon ang sitas nga ilang gibasihan nga mao'y nakakonklusyon sila nga matud pa ang Dios daw dili gyud makita. Niya gani ila panggi wala kuno'y tawo nga nakakita sa Dios. Ilag yung gialkontra gani ato tungod kay ang atong Dios nga gipaila gitudlo makita man sumala sa atong gipamatudan. Busa ang ilang gipamatudan nga agig pagsupak lugar sa atong gipamatudan kining nakasulat sa Juan sa kapitulo 1 bersikulo 18 ato ning pagabasahon Brad Cesar gingon. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan kini siya mo ang nagpaila
kaniya. Mao na ang ilang gisgutan ba Cesar nga wala pa daw gyud kunoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak lang daw nga ana sa sabukan samahan, mao kuno kini siya mao ang nagpaila kaniya niadtong Dios nga gisgutan nga amahan sumala sa Biblia. So mao na Brad Sam ang usa sa sitas nga ilahang gikuptan nga sayop daw kuno kita sa tuang pagtudlo nga ang Dios tao kaysa basa sa ilang gibasa sa Biblia nga wa man daw kunoy tao nga nakita sa Dios na ato maning hinahinayon sa pagtubag. Unya doon na pagapoy sitas nga ilang gigamit Brad Sam kini nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 4 bersikulo 24 usa sad ni sa mga sitas sa mga born again Pentecostal o kadaghanan gyud ni sa relihiyon Brad Sam mao ni ilang gigamit nga mao'y pasikaranan nga ang Dios lagi daw espiritu ug wala gyud kunoy tao nga nakakita sa Dios. Basahon ta ang maong sitas Brad Sam giingon ang Juan sa iyang kapitulo 4 bersikulo 24 nag-ingon, ang Dios espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan man nagsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini Brad Sam ang usa sa mga sitas nga ilahang gihuptan nga matud pa nila nga ang Dios daw espiritu. Unya unsa pa daw ang ilaha pang mga sitas Brad Sam nga ato ning anam-anamon sa pagtubag. Basahab Brad Sam ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 39 usa kana sa mga sitas nga mao ilang sandiganan nga ang Dios daw espiritu. Basahab Brad Sam ang Lucas. Anya Brad Cesar, basahon ta kinin kasulat sa giingon mga sitas Brad Cesar sa Lucas sayang kapitulo 24 bersikulo 39 ang ato lang pagabasahon giingon sa kapitulo 24 sa Lucas gingon tanawan ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil nga mao gayud ako ikapan ninyo ako og tanawa kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa inyong nakita nga ania kanako. Mao kana usa sa mga test Brad Sam nga ilahang gikuptan. Lain pa sa mga sitas Brad Sam nga mao ilang pasikaranan nga ang Dios lagi daw di gyud lagi makita lagi kay kining nakasulat sa unang Timoteo Brad Sam ato inihutdon ning ilang mga sitas dayon hinahinayon nato sa pagtubag kining maong mga sitas nila. Kining nakasulat Brad Sam sa unang Timoteo ilan ni mga sitas nga gikuptan sa nagkalaing mga sikta o relihiyon. Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 usa sad ni sa sitas nga mo ilang pasikaranan nga matud pa nila karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugto nga Dios. Alang kaniya ang katungdanan o kadungganan ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. So gikonklusyonan din nila Brad Sam nga ang hari daw sa kapanahunan nga dili daw mamatay, nya labi na ang inyong magtutudlo nawala ni pahulay. Dili gid kuno na moy mao. Unya giingon diri ang hari sa kapanahunan nga dili daw mamatay, dili makita. Nga numingon mo nga mga ministros PBCM ang Dios makita nga kaklaro ana. Ang iuna ninyong gibasa ang Juan 1:18 wa pagitaw nakita sa Dios hawkam nga magpamatuod mo nga ang Dios makita. Unya sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 17 matud pa karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugto nga Dios. So, sayop daw kuno kita Brad Sam sa atong pagpamatuod nga ang Dios lagi daw sa umala sa atong pagpaila makita. So, mao kini Brad Sam ang usa sa mga sitas nga mao ilang gigamit. Kini usab ang Usias Brad Sam usa sa ni sa sitas hutdon gyud nato ning ilang mga sitas aron atong hinahinayon sa pagtubag og nakasabot ba sila niini. Husto ang ilang pagbasa apan ang ilang pagsabot maoy nasayop Brad Sam. Usias kapitulo 11 bersikulo 9 Brad Sam mayo tingaling imong basahon kay mao kini ang usa sa sitas nga maoy ilang gikuptan gihapon nga ang Dios daw dili daw tao. Ania Brad Cesar basahon tang giingon lugar ni mga sitas no sa Usias 11:9 nga gibasihan usab kini sa mga higala nato nga ilang gikonklusyonan nga dili gyud pwede kuno nga ang Dios nahimong tao kay
kanang espiritu gyud daw dili gyud kuno makita atong basahon ni ilang gibasihan nga sitas gingon dinhi 11:9 sa Usyas gingon dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligutgot ako dili magabalik aron sa paglumpag sa Ephraim kay ako Dios man ug dili tao ang balaan nga ana sa imong taliwala ug ako dili mo ana sa kaligutgot mo na ang gibasihan usab sa mga higala natong nas ubang mga relihiyon Brad Cesar. Kini usab ang ilagyap mong gihuptan Brad Sam nga wala gyud kuno ngalan ang Dios. Nya labi na kay nagpamatuod kuno ta nga ang ato ang gipaila nga Dios mao ang ato ang magtutudlo Divine Master Tomas Iwinyo Senior. So dako kuno tang sayop ni ana ngano nagtudlo kuno ta nga ang Dios na ay pangalan. Kay sumala daw kuno sa Biblia sa panahon kuno ni Moises sa diha nga si Moises gisugo siya sa Dios ngadto sa katawang Israel nag-ingon man kuno dinhi sa Exodo sa iyahang kapitulo 3 bersikulo 13 nag-ingon og miingon si Moises sa Dios ania karon kung ako makadangat sa mga anak sa Israel og magaingon ako kanila ang Dios sa inyong mga ginikanan nagsugo kanako nganhi kaninyo matud pa lugar sa payag ni Moises ug kung sila mangutana lugar dito kang Moises mangutana kanako kinsa ang iya ngalan unsa ang igatubag ko kanila nining puntuha si Moises Brad Sam gisugo ni siya ngadto sa katawang Israel unya sa diha nga gisugo si Moises ngadto sa katawan sa Israel nagingon si Moises ngadto sa Dios nga kung doon na daw mangutana kang Moises, kinsa man kuno ang itudlo niya. Baluka unsay sulti sa Dios dinhi Brad Sam sa 14 nagingon. Og mitubag ang Dios kang Moises. Nara, ako man ang mao ako. Og miingon siya, mao kini ang igaingon mo sa mga anak sa Israel, ako man mao ang nagsugo kanako nganha kanimo. So nining punto Brad Sam, kung dili nato ni matubag no mugawas karon nga matay no husto tuod no nga sa diha si Moises kay gisugo sa ngatos katawang Israel ug unsa ang kinsa ang nagsugo niya ang tubag sa Dios nag-ingon man inalang Moises nga ako mao si ako so wala gyud kunoy pangalan ang Dios Brad Sam mga higala o mga kaigsuonan kamong nagkupot nga ana nga mga prinsipyo ayuhan ninyo pagsabot ang Biblia. Ngano man, kay ang Biblia mga higala nga mga pastor, mga ministro, mga diakono, Katolik pitipender ug uban pa nga mga naa sa nakalaing mga sekta sa relihiyon. Ang Biblia wala mabilanggo sa lamang kasitas. Husto ang inyong gibasa apan ang inyong pagpasabot ngadtos mga tao mo dili husto. Pribahana na mo nga dili gyud husto ang inyong pagsabot. Dinita Brad Sam sa unang sitas kining nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 nga wala pa jud kunoy tao nga nakakita sa Dios. Tinuod ka na kamo mga pastor nga wa gyud nakakita sa Dios. Kung among mabasa sa Biblia nga doon ay mga tao nga nakakita sa Diyos, unsa may inyo ikasulti, kamo mga pastor karon nga nagtudlo ngadto sa inyong mga membro, nga ang Diyos, walay tao nga nakakita sa Diyos. Sayop mo. Nga no miingon may sayop mo. Tungod kay sa among giingon, ang Biblia wala mabilanggo sa usa lamang kasitas, wa mabilanggo sa usa ka kapitulo o bersikulo. Wa lang mo makabasa sa laing mga sita sa Biblia nga ang Diyos nagpakita. Ayaw pag-ingon kamo mga pastor nga maingon mo sa inyong mga membro nga wa pag yung tao nga nakakita sa Diyos. Sayop mo ana. Mayo tingali mo basahon Brad Sam pamatud-an ta nga doon nagyoy nakakita sa Diyos. Atong basahon Brad Sam ang Biblia dili man ta naglama-lama kay ang prinsipyo sa mga ministro sa PBCM dili gikuha sa among kaugaling hunahuna kundi biblikal.
Biblia gyud ang motubag. Basa Brad Sam ang nakasulat sa Exodo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 9 ngadto sa 11 unsa ba ang nakasulat dinha Brad Sam? Ani Brad Cesar, basahon tanggingon mo nga sitas sa Exodo 24 unya kapitulo 24 bersikulo 9 hantod sa bersikulo 11 ato ni pagkabasahon Brad Cesar gingon. O mingtunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abio og kapituan sa mga ansyano sa Israel. O nakakita sila sa Dios sa Israel ug diya sa ubos sa iyang mga tiil ang daw ingon sa usa ka salag nga safiro ug daw sama sa langit gayud sa iyang katinaw busa dunna di ay nakakita sa Dios Brad Cesar kanang matud pa ang gisgutan sa Biblia nga ang nakita sa Dios matud pa si Aaron, si Nadab ug si Abio ug ang kapituan sa kansyano sa Israel mo ni sila ang nakakita sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. So klaro kaayo ang gibasa ni Brad Samuel og miingon o mitunga si Moises og si Aaron, si Nadab og si Abio og ang kapituan si Tinta ba ka mga ansyano sa Israel og usay ko sa bersikulo 10 og nakakita sila sa Dios sa Israel. O nining puntuha kamo mga pastor naa malagi nabasa nga si Tinta ka mga ansyano matud pa sa payag ni Moises og ni Aaron nga nagpamatuod nga dunay si Tinta ka mga ansyano sa Israel og sila nakakita sa Dios. Asa man kuha mga pastor, mga ministro, Katolik pitipender nga moingon mo nga wala pa gyud tawo nga nakakita sa Dios. Kini di ay si Moises, kini di ay si Aaron, kini si Nadab ug si Abio. Unsa man ni tawo ni o espiritu? Tao. Sa ilang pagpamatuod nakita nila ang Dios. So nining puntuhan natubag na ang inyong sitas nga moingon mo nga wa pa gyud tawo nga nakakita sa Dios. Naa man lagi nakakita. Mao lagi na among giingon nga ang Biblia wala mabilanggo sa usa ka sitas. Ang nakadaot gud ninyo nga nagbasa sa Biblia pagka nakabasa nga wa pa gyud tawo nga nakakita sa Dios, konklusyon dayon mo nga wa gyud tawo nga nakakita sa Dios, sayop mo na ana. Kay sama sa mong giingon wala sama sa mong giingon wala magbilanggo ang Biblia sa usa lamang ka sitas o kapitulo o bersikulo. Kinahanglan inyo ang basahon ang mga kapitulo o uban nga mga bersih sa Biblia aron inyong makit-an kung tinuod ba nang giingon nga wa gyud tawo nga nakita sa Dios. Sayop mo na ana. Kaysa atong nabasa o gibasa ni Brad Samuel si Moises, si Aaron, si Nadab ug si Abio ug ang si Tinta ka mga ansyano nakita nila ang Dios. So ninipuntuhan lang natubag na. Dugang pang prueba. Basahon ko ang Exodo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 2 ug 3. Unsa pa ang atong mabasa mga pastor, mga ministro o Katolik pitipender? Tinuod ba ang inyong giingon nga wa gyud tawo nga nakikita sa Dios? Sayop mo na na. Inyong gibakakan ang inyong mga membro ilabi na sa inyong pagtudlo ngadtos mga tao. Unsa pa ang atong mabasa? Dinhi sa Exodo sa iyang kapitulo 6 bersikulo 2 ug 3 nagingon. Og ang Dios misulti kang Moises og miingon kaniya, ako si Jehova. O naa malagi ngalan ang Dios. Og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob. Ingon nga Dios nga makagagahom. Usa pa gingon sa nga tanan apan mahitungod sa ako ngalan nga Jehova ako wala nila hiilhi. Naa malagi. Taklaro kayo og ang Dios misulti kay Moises og miingon kaniya, ako si Jehova. Unsa man ang Jehova, di ba mo man ang pangalan? Og ako mipakita kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob. Ingon nga Dios.
Nagpakita man lagi. Ang Diyos ngadto kang Isaac, kang Jacob, ha? O kang Abraham, kang Jacob, o kang Moises. Nga nung maingon man mo, nga wa pa'y tao nga nakakita sa Diyos, ninipuntuhan lang, yabo na inyong sitas. Ayaw mo pag-conclude ayon nga, wa pag yung tao nga nakakita sa Diyos, wa magod mo mahibalugos Biblia god kay ngano, kamo ray sabot-sabot sa Biblia, walay magtutudlo nga nagtudlo ninyo, mabagali nga nangasayop mo. Sa pagsabot sa Biblia, naman nas Biblia. Nga doon ay mga tao, nga gitaga og espiritus kay nanok, bisag nakakita, murag buta. Nga naman, dili ka mo, mo'y tinuod nga sinugo sa Diyos. Unsa pa ang dugang prueba, Brad Sam, nga ang Diyos nagpakita yon. Mayo tingnan nimong basahon, Brad Sam, si Amos, sa iyahang kapitulo 9, versikulo 1. Unsa ba'y pahayag ni Propeta Amos? Wa ba sa kakita sa Diyos, Brad Sam? Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo sa nakasulat sa Amos, sa iyang kapitulo 9. Unya, versikulo 1 nga itong pagabasahon gingon, nakita ko ang Ginoo nga nagatindog tupad sa halaran, ug siya miingon, hampaka ang mga ulo-ulo sa mga haligi sa pultahan, aron ang mga tukmaan sa ganghaan mukurog, ug dugmuka sila sa ulo nilang tanan, ug akong patyon pinagi sa espada ang kinatapusan nila. Didto walay usa kanila nga makalakalagyo, ug didto walay usa kanila nga magagawas. Usa nakita lugar ang Ginoo si Amos. Si Amos. Klaro kayo. Usa man mga pastor, mga ministro ug uban nga mga Katolik piti-piti ay mo kasuko. Kay kining ato dugang ning kahibaloda ninyo. Kay wala mo aning mga sitasa Ayaw mo kasuko namo. Angay mong malipay nga gihatagan mong dugang mga sita sa Biblia aron pud kamo nga mga pastor, mga ministro, mao po na inyo itudlo nga tos mga tao, pero lagi, kay dili man lagi mo tinuod nga sinugo. Kaya ang Biblia raba, doon na raba sinugo ang Diyos nga tinuod. Naapoy sinugo nga, kanang gitawag og mga nagpakasinugo ba? Nga wala gitudlo, wala gipili sa Diyos. Naama na. Okay, kanagong pagka-istoryas 1:18, Brad Cesar, wa muna nila masabting. Gutso na lang konklusyon ba nga kung ingon man si Kristo nga wala pa'y tao nga nakita sa amahan, kung dili ang bugtong anak lang o nakita. Wala man na magpasabot nga kanimo na lang ginang sabton nga wala na gyud makit ang amahan. Sa ilang panahon sa panahong Kristiyano, wala na nakakita lugar sa amahan, pero sa wala pa ang panahong Kristiyano, nagpakita ang amahan. Kung sa ka ng panahon kanang ningon si Kristo wala pa gyud nakita nga tao nakita sa amahan, sa ilan ng panahon nga naman tud kay matud pa dinis Juan 5 37, Brad Cesar, ako ni pagkabasahon dugang sitas ni nga nasaypan gina sa atong mga hiyala nga nasuan nga mga reliyon nga konklusyon dayon nga matupad na wala lagi nakita, di lagi makita ang Dios. Ang buot ni pasabot ni Kristo sa iya ng panahon. Wala na magpasabot nga di na makita nining panahon na sa daang tugon. Sa daang tugon, nakita na sa daang tugon ang Dios nga amahan. Pero sa pag-abot sa panahon Kristiyano mo na wala magpakita. Niya sa 37 sa bersikulo sa kapitulo 5 akong pagbasa ang gingon. Ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako ingon si Kristo, siya gayod nagpanghimatuod na mahitungod kanako ingon si Kristo. Kamo wala gayod makadungog sa iyang tingog. Kagina niya. Matud pa, kamo wala pod gayod makakita sa iyang bayon. O una pag-istorya ba Cesar nga wala gyud tawo nakita sa amahan ni adtong panahon na sa panahon Kristiyano. Kay wala man na nagpakita. Kay dili man iyang panahon panahon naman sa busan nasaypa na sa atong mga higala nga giaplikar nagingon nila nga dili lagi makita ang Dios. Wa pay tawo nga nakakita sa Dios. Wa pay tawo makakita sa ilan ng panahong Kristiyano na wala na magpakita ang amahan. Mo na ang hustong husay dia mga pastor, mga ministro,
mga Katolik petipender, ayaw mo pagkonklusyon nga inyong siradaan ang Biblia sa usa lamang kasitas na sayop mo oy. Pagtuon mo, pagtuon dinhi sa PBCM. Kay niya ang tinuod nga kamatuoran nga magtutudlo nga ang Espiritu Santo magud ang magtudlo sa tibuok nga kamatuoran. Naman na mabasa sa 1. Ha? So natubag na nato, Brad Sam. Nan, atong basahon, dugang sitas gihapon. Bisan si Esteban nagpamatuod gihapon. Usabay pagpamatuod ni Esteban, sayang pahayag din sa buhat, sayang kapitulo 7, versikulo 2, nagingon. Og si Esteban mitubag, mga igsoon, og mga ginikanan, patalunghugi ako ninyo. Ang mahimayaon nga Dios mipakita ngadto sa atong amahan nga si Abraham sa didto pa kini siya sa Mesopotamia sa wala pa siya nagpuyo sa Haran. Naamalagi mismo si Esteban nagpamatuod nga ang Dios nagpakita kang Abraham didto sa Mesopotamia. Ha? Nawa pa si Abraham mo puyo dito sa Haran. Paklaro ana. Di lang gapon mo makasabot mo nagiingon mga mini nga mga apostolis kamo. Na mas Biblia na sa Korinto. Doon na mini nga mga magtutudlo. Ang PBCM by mini dili nganuman. Kami nakasulti mi nga naay nakakita sa Dios. Ang giingon ni Brad Samuel sa panahon Kristiyano, ang kanang Juan 1:18, sa panahon ni Kristo ang Amahan wa nang pagpakita. Pero sa daang tugon sa wa pas Kristo matao, ang Amahan nagpakita kang Abraham, Isaac ug kang Jacob ug bisan ngadto sa kang Moises ug sa uban nga mga propeta, 70 ka mga ansyano. Wa mangkod mo ani mga sitasa, mo na nga nahiluan ninyo ang inyong mga membro, ang inyo pong mga membro. Mituo lang pod kay lagi kuno nagbasa sa Biblia, dili ra batanan nga nagbasa sa Biblia, tinuod na. Musa kamong mga tao nga naminaw karon, una-una pag-ayo. Kinsa ang nagsulti sa tinuod? Ang mga ministro ba sa PBCM o ang kanang inyong mga pastor, mga pari ug uban pa nga mga Katolik petipe? Ay mo kasuko. Ang uban ba masuko? Ano masuko man mo? Pasalamat galing mo nga gitagaan mo mga sitas nga kulang ang inyong pagtudlo ngadtos mga tao. Pasalamat mo sa mga ministro sa PBCM nga gihatagan mo dugang mga sitas sa Biblia nga wala ninyo masabot o wala ninyo masabti. Karon natubag na ang Juan 1:18. Diri na po Brad Sam, kining ila na pong gisulti na pod sa Usias. Sa iyang kapitulo 11, versikulo 9, Osmar gud pagbasa Brad Sam kay ato ning tubagon gapon nga wa gapon ni masabtis mga pastor, mga ministro uban pang Katolik petipender. Nin conclusion dayon kay matud pa nila ako Dios man og dili tawo. Nag-ingon day sila, o tanawa. Ang Dios lagi dili tawo. Mao man na problema ninyo ron. Sige, basa nga Cesar, basahon ko pag usab ang gibasa na to kaganiya sa Unsiyas sa ang kapitulo 11 bersikulo 9 no gingon. Dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligotgot, ako dili mo balik aron sa paglumpag sa Ephraim, kay ako Dios man ug dili tao. Bisag diha lugar ta lang taman ba Cesar? Nga ingon day sila nga kaklaro ana mga ministros PBCM. Ako Diyos man og dili tao. Yang ano mingon na mo nga ang Diyos tao. Mao na pod ni ang ato na pong tubagon. Nga wa gahapon ni masabtis nagbasa sa Biblia nga mga pastor, mga ministro, mga kaparian, mga Katolik petipender ug uban pang mga relihiyon, born again, Sabadista, Saksi ni Jehova, Church of Christ. Daghan pa nga mga sikta karon nga wa gyud ni nila nga mga siktas nga amo mga gipangtubag. Diretso na yung conclude. Mingon na sila
ang Diyos man dili tao. Ako Diyos man o dili tao. Na kung atong sabton ay mura po gusto oy. Pero ang tubag may wala ninyo masabti. Nganong miingon man ang Diyos, ako Diyos man og dili tao. Kinahanglan inyong pangitaon kana ang sumpay. Nganong miingon ang Diyos na iyon, ako Diyos man og dili tao. Kay unsa ba di ay Brad Sam ang tubag? Ha? Basta Brad Sam ang tubag nga wa gyud ni nila pud matubag sa nakalaing mga sikta sa relihiyon. Kining ato mga siktas nga nibaw-an nga gitudlo sa atong langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Ngano man Brad Sam unsa hinungdan nga nagingon man ang Dios, ako Dios man og dili tao, unsa bay tubag ana Brad Sam? Pero sila og musabot diretso dayon. Dili ko na oy. Ang Biblia wa mabilanggo sa usa ka kapitulo og usa ka bersikulo. Pangitaan sumpay ana, mga pastor, mga ministro Katolik Petipender. Ang tubag Brad Sam, basa ang numeros. Ani Brad Cesar, Kapitulo 23:19. Mao ni ang tubag Brad Cesar ngano nga ningon ang Dios nga ako Dios man og dili tao. Man Dios og dili tao ngano man unsa man dia hinungdan ana tungod kay ang tao Brad Cesar bakakon man pero ang Dios dili man magbaka. Sumala sa atong mabasa sa Biblia. Mao na nga gibutangan ang kalainan ang tao nga ordinaryo ug ang Dios. Tali sa Dios ug sa tao. Dios ngano man tungod kay ang Dios God dili bakakon, dili magbakak samtang ang tao bakakon. Mao na ang kalainan pastor. Mao na ang tubag Brad Cesar. Basahon ko ang numero sa imong gisitar nga sitas sa ang kapitulo 23 bersikulo 19 gingon. Ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak o niya na ni anak sa tao nga siya magahinulsol, siya magasulti og dili ba siya magabuhat ni ana kung siya makapamulong og dili niya kana pagatumanon. Busa mo na di ay ang gisgutan nga matud paningon ang Dios nga dili daw tao ngano man tud kay ang tao god bakakon samtang ang Dios dili siya bakakon. Mao na pastor ang kalainan. Ngano nga nagingon ang Dios nga matud pa sa Dios, ako Dios man og dili tao. Dunay separation ba? Tali sa Dios ug sa tao. Kay unsa ba di ay ang Dios ug ang tao? Nara ato bag pastor wa magunin ninyo masabtigod kay di man kamo magtinuod god nga mga sinugo sa Dios. Naras 19 ilista numeros kapitulo 23 bersikulo 19. Nag-ingon ang tubag pastor ngano ningon ang Dios, ako Dios man ug dili tao. Tungod kay nag-ingon ang Dios dili usa ka tawo narao nga siya magbakat ni anak sa tao nga siya maghinulsol. Kay ang Dios manggod tali sa tao, ang Dios dili bakakon. Samtang ang tao bakakon mo na nga nagingon ang Dios, ako Dios man og dili tao. Dunay separation ba, dunay kalainan tali sa Dios ug sa tao. Ang Dios dili bakakon pero ang tao bakakon. Mao na ang kalainan nga nagingon ang Dios, ako Dios man og dili tao. Kay ang tao bakakon samtang ang Dios dili bakakon. Mao na ang tubag pastor. Mga Katolik Petipender nga wa ninyo na masabtay ay mo kasuko. Mapay inyong ikalipay. Itudlo na nga to sa inyong mga sakop. Di man mimingon nga balhin ng inyong sakop diri namo. Di mimingon ana. Dili mi mangagda. Pero gisultian talamos ka matuoran. Naaranan niyo mapasakop mo sa pagtulunan sa Espiritu Santo nga mao kini ang pagtulunan nga gitukod bag-ong pagtulunan Philippine Benevolent Christian Missionaries. Nanon sa pa ang dugang prueba na anak Brad Sam kay gipakita man nga ang Dios dili bakakon samtang ang tao bakakon. Basa Brad Sam ang Roma kapitulo 3 bersikulo 3 ug 4 Brad Sam, mao ni ang kalainan tali sa Dios ug sa tao. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang gingon mo nga sitas gyapon sa Roma 3 sayang kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 4 gingon inyong patalingugan mga kaigsunan. Ug kun diya kanila'y wala man nagpanuo unsa may ana kadtong ilang kakulang sa pagtuo nakapahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinuoron sa Dios? Pangutana 4. Wala gayud.
kinahanglan na maminatud-on gayud ang Dios bisan pa kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat mo sa ang tao lay bakakon. Usa gihatag ang kalainan sa tao ug sa Dios nga ningon ang Dios ako Dios ug litaw wa na magpasabot nga dili lang gyud siya tao. Gihatag lang ang paghulagway kalainan ba? Kalainan nga ang taong original ang tao nga ordinaryo bakako na siya samtang ang Dios dili siya magbakak o bakakon sumala. Oh, mo na ang tubag, pastor. Dili kay mo konklusyon mo nga moingon dayon mo nga ako Dios man og dili tao, tanawa. Nagtuo mo nga kami nalisang mi ana inyong sitas, oy. Nibaw ana na mo oy pinaagi sa pagtudlo ni Master diri namo. Amo na ang kalainan, pastor, ministro, mga diakono guban pa nga nagbasa sa Biblia. Ang kalainan mo niyang giingon wala pagayod kinahanglan na mga maminatud-on gayud ang Dios bisan pa nga kun bakakon ang tanang mga tao ingon sa nisulat. Muna ang kalainan, ang Dios dili bakakon, samtang ang tao bakakon. Muna ang nag-ingon ang Dios, ako Dios man og dili tao, kay ang tao bakakon, samtang ang Dios dili bakakon. Muna pastor, ang tubag nga tinuod nga tubag dili anang inyo nga inyong gihiluan ang unahuna sa tao, inyong gilimbungan para nga inyong mahatod ngadto sa kalautan. Ang mga ministros PBCM nga gitudlo ni Master wala magbakak, nakasulat sa Biblia ang tanan namo mga katarungan. Unsa pa, Brad Sam? Basa, Brad Sam, ang dugang mga sitas sa Roma Kapitulo 3 gapon pero didto na sa 10 ug 12, Brad Sam. Ug unsa gaya ang kalainan tali sa Dios ug sa tao. Dugang pangpruiba nini, Brad Cesar, nga gihatag gyud ang kalainan sa tao ug sa Dios niya sa Kapitulo 3 gapon niya bersikulo 10 ang atong pagabasahon unya hantod sa kanang bersikulo laos ta sa 12 ingon sa nahisulat. Walay matarong wala bisan usa. Mo na gihatag nga atong gibasag yon. Wala kunoy matarong bisan usa. Ingon daw sa nisulat. 11, walay usa nakasabot. O walay usa nakasabot, walay bisan usa nga nakapangita sa Dios. Ang tanan nagasukwahi, nagadungan sa pagpangadaot, walay nagabuhat og maayo, wala bisan usa nga sa tao na ha. Tungod kay ang tao bakakon lagi. Ingon sa nasulat. Dili matarong. Samtang ang Dios maminatud-on, matarong siya. Muna ang kalainan nga nag-ingon ang Dios, ako Dios man og dili tao, kay ngano man balik ko namo. Ang tao bakakon samtang ang Dios dili bakakon. Muna pastor, ang hustong tubag in taon maluoy mos mga tao ninyo. Ha, kamo po mga tao, di mimingon balhin mos PBCM. Naranan ninyo. Ang importante nga nakasangyo mis ka matuoran, mutuo mo sa dili. Kining pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries mao ang tinuod nga pagtulunan nga iya sa Dios gayud. Dili man maulaw na ana kay ngano man. Tan-awa ra gud among dila, tan-awa ra gud ang among mga baba. Nasayop ba mi sa pagsabot sa Biblia? Wala pa gayud. Mao mangani nga gihagit namo ang mga pastor, Catholic, Pitipender, mga unsa pa diha nga mga diakono ug unsa pay ranggo ninyo da sa inyong reliyon. Hagiton ta mo. Pamatud-i nga sayop ang among mga tubag. Ang among numero 0955113828. Hagiton ta mo. Ingna nga sayop ang among mga tubag. Na ng Numeros Kapitulo 11 versikulo 9. Ihatag ang inyong tubag kung kinsay na sayop na to, kamo ba o kami. Hagiton ta mo mga pastor, mga ministro. Katolik Pitipender. Hagiton ta mo. Dili ning amo paghinambog. Kay kamo nagtudlo nga kamo kamatuoran. Kami po nagtudlo nga kami kamatuoran. Pero atong itandi kanang inyong giilang nga kamatuoran tinuod ba? Kay among gipamatud-an nga kini amo sab kamatuoran. Pinaagi sa mga nakasulat sa Biblia.
Yun na lang ang mga reply. Pasalamat mo. Nga na ay PBCM nga nagtudlo kaninyo sa kamatuoran. Ngawa ninyo masabti ang mga nakasulat sa Biblia. Dugang ni amo papasabot na kaninyo. Ni apa? Kining ilang giingon Brad Sam, kining Juan 4:23 Brad Sam, nga mao gyud ni balik-balik pagsultis mga Pentecostal, mga born again, Jesus is Lord, bisag unsa pa nga reliyon, Christ is the answer. Tanan mga sikta mao ni ilang paborito. Nga wa gyapon ni nila masabti. Pasabrad Sam ang Juan Kapitulo 4 versikulo 23 kay mauni ang ilang bugat kuno nga sitas nga ilang gipamatud-an nga Dios Espiritu. Aniya Brad Cesar basahon taning ilang giingon nga gibasihan sa Juan 4:23 nga matud pa dinhi sa atong mabasa nga apan ang takna taliabot ug karon mauna ang tinuod nga mga nagsimba nagasimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Kay kini ang gipangita sa amahan nga maoy nagsimba kaniya. Busa doon na day nagsimba 24 Brad Sam ug sa kamaturan ug unya kanang 24 atong ilahos ingon ang Dios espiritu ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu ug sa kamaturan. Busa mo na ilang sitas nga gipamugatan gyud makita ang Dios. Pero ngano man kay espiritu gud daw. Kay katukunong nagasimba sa espiritu, nagasimba daw kana sa espiritu ug kamaturan. Pero wa manggod nila basaha Brad Sam. Dito raman nila gibasa ang 23 o 24. Ipataas, pastor, pagbasa. Ipataas dito sa ibabaw. Kaya nang laktod manggod-mugod. Unsa bay mabasa sa 21? Usa kini katagna. Mga pastor, mga ministro, mga Katolik, petipender o bisan pa unsa diha nga matang sa katungganan nimo diha sa imong simbahan. Rangguhan ka ba o di ka rangguhan? Hagiton ta mo, kamo mga sabadista. Sayo pa nga mong tubag. Ipataas pagbasa, pastor, sa mga sabadista, mga saksi nubag, uban pang mga reliyon. Hagit na mo ninyo. Ipataas pagbasa ang 21. Ngadto sa 24, unsay ato mabasa nagingon. Ang nakadaot ko ninyo, kay inyo hanggi diretso dito sa 24. Basao na ang taas, ang ibabaw. Aron may balo mo kung sa konteksto na sa istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon ko ang 21. Ilahos ta nga tos 24. Unsay gingon. Og si Jesus miingon kaniya. Didtos babae Ako usbon. Og si Jesus miingon kaniya, babae. Tuho Ako taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa mahandili lamang dinhiran ni ining bukira. So doon na dahil pagsimba netong bukid. Pero nag-ingon si Kristo ngatos babae, tuoy ako taliabot na ang takna nga kamo magsimba sa mahandili lamang dinhin ni ining bukira ni sa Jerusalem. Dito na sa unang kapanahon ng Jerusalem. Kamo nagasimba sa wala ninyo hiili. Umaw ni. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Apan ang takna, matud pa ni Kristo dito sa babae, taliabot og karon mauna ang tinuod nga magasimba sa amahan diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya ang Dios Espiritu ug ang magasimba kaniya kinahanglan managsimba diya sa espiritu sa kamatuoran. Kini usa kini katagna.
nga moabot di ay ang panahon gingnan ang babae nga nagsimba sila dadtong maong bukid sa Jerusalem. Apan dunay lugar nga wala nila ili nga diha ang tao magasimba da sa espiritu sa kamatuoran. So niya dinhi ang climax. Moabot di ay ang panahon nga ang mga tao magsimba sa espiritu sa kamatuoran. Kana bang espiritu sa kamatuoran, Brad Sam? Gipakita ba sa Biblia nga kana mao gyud na ang Espiritu Santo, Brad Sam? Sumala sa Juan, Brad Sam, imo basahon gani ang Juan. Brad Sam, sa iyahang kapitulo 14, Brad Sam. Unsa bay pahayag sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Sam? Aniya, Brad Cesar, basahon ta kanang giingon ni sa atong nabasa nga ang nagsimba sa Espiritu, nagasimba sa Espiritu ug sa kamatuoran. Tagna gyud na sa Espiritu Santo. Tagna na, Brad Cesar, kung unsa ang buot gipasabot niya na, kung asa ang pagsimba kay gingon dili lang gud niini bukira sa Jerusalem, napay lain nga gisahit nga lugar Kristo nga wa nila hilhi, wala nila ili nga ang ilang simbahon ang Espiritu ug ang Espiritu sa kamatuoran. Espiritu sa kamatuoran. Niya gihatag ang pagtug-an ni Kristo kung usa ka ng Espiritu sa kamatuoran nga mao kanay ipasimba ni Kristo ngadto sa mga tao. Niya basahon ko. 14, so 1:14 siyang kapitulo kanang bersikulo 15 atong sugdon ba si Sar hantod sa 16 unya ikama nato sa 25 ug 26 mao ni nindot nga sugilanon ba si Sar gingon dinhi ingon si Kristo nga anak mo nay pagasimbahon sa tawa ingos Kristo matud pa niya kun nahigugma kamo kanako ingos Kristo inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa man nga sugo niya gingon niya dili lang mo magsimba nining bukira ug naay inyong simbahon nga wala ninyo ilhi. Naay inyong simbahon nga wala ninyo ilhi nga kanang simbahon ninyo mo nang espiritu ug sa kabaturan kun unsa kanang espiritu sa kabaturan gingos ni Kristo. Kun nahigugma mo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Unsa man ang suguan ni Kristo? Ug ako mga muyo sa amahan ingos Kristo ug kamo iyang paghatagan ug laing manlalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kanturan sa 17 nga mao nigawas na ang espiritu sa kamaturan mo to ang nigawas na nga ipasimba niya espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kaniya ni makaila kaniya apan kamo gitugan ni Kristo makaila na kaniya ngano man kay siya magapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Kinsa man ang espiritu sa kamaturan nga giun magapuyo kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Ipadayon ta pagbasa or makuha na tong kanang tubag sa 25 ug 26 gitugan gingon matud pa ni Kristo kining mga butanga nga gisulti ko kaninyo samtang aniya pa ako ban kaninyo Kristo apan ang manlalaban ang Espiritu Santo mo tong laing manlalaban nga Espiritu sa kamaturan nga sa ako ngalan ipadala sa amahan igapadala sa amahan siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpagahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Bisag dia lang Brad Sam. Bisag dia lang Brad Sam. Unsa di ay ang kanang giingon nga ngadtos babae nagingon si Kristo babae dili lamang nini bukira sa Jerusalem kamo magsimba kun dili dunay dapit nga lugar nga wala ninyo hiilhi nga magasimba kamo sa amahan ug sa espiritu sa kamatuoran. So, nining puntuha, dili kay moingon mo nga Diyos Espiritu. Tagna ka na sa Espiritu Santo sa kabaturan nga mo simbahon pag-abot sa panahon. Kadili lamang ang tao sa unang kapanahon na mosimba dito sa bukid sa Jerusalem. Dunay lugar nga ang tao magsimba diha sa Espiritu Santos kamatuoran nga mao kanay sugo ni Kristo ngadto sa mga tao karong panahona wa na nagpasabot nga Espiritu na ang Dios. Espiritu Santo kana ang buti pasabot ni ana usa kana katagna nga wala masabti sa nakalaing mga pastor mga relihiyon kay konklusyon na gidayon kay moingon man lagi
Miingon man dayon lagi nga ang Dios espiritu, wa man gud sila kay balo. Unsa pa ang sumpay ni ana nganong dili sila makasulti tungod kay wala kanila ang kamatuoran. Ingon ana, ha? Ang gipakita sa Biblia. Kini na pong ilahan na pong gigamit na sa mata 5 minutos naman lang, uy. Ha? Kini na pong ilang gigamit pratsam. Ambot baka makaabot makataniini nga wa naman gi oras in taon. Kini ilang gigamit na po kining Lucas kapitulo 24 bersikulo 39 nga nag-ingon din ni Dios, ang Dios daw espiritu. Ang espiritu daw walay unod ug bukog. Unya kini ra ba pagkasultiha pratsam? Ang Kristo nini nabanhaw. Pagkabanhaw na ni Kristo. Pagkabanhaw man eh. Ha? Pero di na to ni matubag bradsam tungod kay 2 minutos naman lang. Pero sa sunod natong pagtuon mga higalag mga kaigsuonan, kamo mga pastor osbonako. Osbonamo. Hagiton ta kamo. Bisag kinsang matang sa sikta sa relihiyon. Kining among mga sitas o inyong sitas nga among gitubag, sayop ba mi sa among tubag? Magpadala mo, diri og text. Ang numero, balik ko na mo, 0. ATM niya, 0955-1138-128. Osbon. Sa TM, 0955-1138-128. Padala mo. Ingna nga sayop ang mga sitas o mga tubag nga among gipadangat dinhi sa kanginan. Og miingon na lamang kami tungod kay wa na may oras, magpasalamat gihapon kami sa among langitnon nga magtutulo. Salamat Master sa panalangin nga imong gihatag sa imuhang mga tinun-an. Nga kami nakapadayag sa kamatuoran. Bahala na ang tawag mutuo sa dili. Dili magsakit ang among tiyan. Ikaw gayod mao ang gisaad ni Kristo nga mao magtudo sa tanang mga butang, ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Kay nabahin sa tutulo, angan ninyo may bawan, gikan sa Amahan, maong una, ikaduha, ang atong Ginoong Kristo, ang ikatulo, mao ang Espiritu Santo. Mao mangani, nga diha sa mga kaparian, maingon sila, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o ang Diyos nga Espiritu Santo. Tulo. Dili lamang kamo mistap diya sa atong Ginoong Kristo kaysa ka makadaghan na namong giingon dinhi nga ang Kristo wala na pagbalik. Supakan ninyo. Supakan ninyo. Kaya ang amo mga sitas amo nagiladlad diha kaninyo. Willing kami sa pagtubag sa bisan unsa ninyong mga pangutana. Kini ang inyong alagad sa kanginan, magpasalamat kami mga suking tipaminawan sa inyong pagpatalinghog nining mga orasa. O kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio uban sa kong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor, moingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras o istasyon og maayong hapon kanatong tanan.